Allah walhamdulillah. Allahu ya Allah subhanallah. Allahu wa la ilaha illallah. Allahu ya Allah wallahu akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Masalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanggihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig nga tukang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw, mana sa tong balaan nga propeta Muhammad, ug siyang balaan nga kabanayan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy, panalangin sa Allah, mana kaninyong tanan. Nagpasalamat kitag dako sa Allah subhanahu wa ta'ala nga gitagaan kitag higayon sa pagpadayon nitong programa nining pagtuki o pagpatinaw kabahin nining balaod sa Islam. Maigsuon, niabot kita sa lain nga pagtulun-an nga kabahin kini sa mga butang nga diin mauy makalimpyo sa mga najis o hugaw nga mga butang. O kabahin niini mga igsuon, niabot kita sa lain nga punto nga mao kining mga balaod kabahin nining gamay o gitawag nila nga Qalīl nga tubig. Mga igsuon, sa dili pa nato ipadayon kini ang balaod kabahin niini. Kinahanglan mahibal-an nato kining pulong nga atong gipatinaw sa miagi kining giingon nga kurr nga tubig. Nga kining kurr nga tubig mga igsuon, tubig kini nga iyang sukod nga giingon nato sa atong pagpamulong adunay 42.8 ang iyang kwadro nga dangaw. Kay kung ato pa nang himo box ang tulo og tunga kadangaw ang gitas-on, tulo og tunga kadangaw ang taas og tulo og tunga kadangaw ang gilapdon. Mo kana og ang iyang gibug-aton na ay gitawag na tog 377.4 ang iyang kilogram. Mo kana ang kurr nga tubig mga igsuon. Mumuna nga akong gipaklaro kay mga igsuon kay kanunay nato kining masagubang kining pulong nga kurr. Unsa ba ning kurr nga tubig? Basta malibog ta. Mo ni akong gipasabot nga ingon ani ang kurr nga tubig. Kuro mga igsuon, ari kita kabahin nining giingon nato nga mga balaod sa gamay o Qalīl nga tubig. Una nga balaod kabahin nini mga igsuon nga kung kining gamay o Qalīl nga tubig kung adunay najis o adunay hugaw nga nakapatak o nakadikit niini mahimo kining najis dayon, mahugawan kini dayon mga igsuon. Murag automatic siya nga mahugaw kay gamay man siya nga tubig, gitawag siya Qalīl, ubos siya sa kurr nga tubig. Katong giingon nato, ug dugang niya na nga balaod mga igsuon nga kung mabutangan ka na kanang Qalīl o gamay nga tubig o najis, o kaha kining kanang gamay nga tubig gibutang sa najis nga butang, mahimo ka ng najis. Inguna na mga igsuon ang una nga balaod kabahin nining Qalīl o gamay nga tubig. Lain nga balaod kabahin nini mga igsuon kining gamay nga tubig na ay giingon diri sa balaod nga kung kining gamay o Qalīl nga tubig ning dagayday o ning kanang mi dagan sa diha sa yuta nga nagtakilid ang yuta mga igsuon, ha, kung bitang yuta nagtakilid siya ning dagayday ang yuta, ang tubig nga gamay nga kining Qalīl, giingon diri nga kung ingon ana man nga kahimtang kining gamay nga tubig nga Qalīl nga ning dagan
diha sa nagtakilid nga yuta, unya nakadikit dito sa najis nga butang, ang sa ubos nga butang o ang sa ubos nga bahin sa yuta, mao to siya'y mahimong najis. Apan katong sa itaas nga bahin sa yuta, mga igsoon, nga nagdagayday kining tubig nga gamay, wala siya na najis, wala siya na hugawan. Mo kana nga ikaduha nga balaod kabahin ining gamay o kalil nga tubig. Lain nga balaod nining giingon nato nga gamay o kalil nga tubig, mga igsoon. Giingon diri. Dili ni sa atong kaugaling, mga igsoon, kundili gikan kini sa libro nga Amosis Fech sa atong pinulungan, panudlo sa mga balaod o panudlo sa balaod nga libro ni sa atong scholar nga si Muhammad Falazadeh. Siya ang author ning libro, ha, mo ni gikuha nato ni. Dili ni ito nga gikuan lang kanang gi istorya nga walay pagtuon ini. Mo man mga igsuon padayon nato kabahin ini nga kining gamay o kalil nga tubig, ha, nga kung mo mo kini makahatag, ha, mabutangan niya nga didto sa najis nga butang, kung maigo niya nga diin, mga igsuon, kining gamay o kalil nga tubig nga maka mabuhos o mabubuan niya katong najis nga butang, o kining najis o hugaw nga butang nawagtang o nakuha niining tubig nga gamay lang, kining tubig nga gamay nga mo'y nakawagtang o nakakuha sa najis nga butang, nahimo kini siyang najis. Kay gamay man nga tubig, mga igsuon, mo'y nakatangtang sa hugaw nga butang. Ang mahitabo, kining gamay nga tubig, mahimo po siyang najis. Mokan na magsun. Kung kinahanglan kini nga tubig, dili na to siya gamiton. Kay nahimong najis man siya, kinahanglan, mupalayo kita niining tubiga nga atong gamay nga tubig na itong gigamit sa pagwagtang sa najis nga butang. Mga igsuon, ari kita sa lain nga balaod. Kining balaod may tungod sa kanang mga tubig nga gitawag na ito nga kurr nga tubig, kanang ning-agas nga tubig, o kanang nagdagayday nga tubig, kanang tubig sa atabay, tubig sa kanang ulan. Kini silang mga tubiga, mga igsuon, gitawag ni sila nga mutlaq o kanang puro nga tubig. Muna diri, mga igsuon, kaya itong hisgutan karon kining balaod kabahin ining puro nga tubig. Kay kining puro nga tubig o mutlaq nga tubig, mo kining gingon nato nga kurr nga tubig, kaning nagdagayday o ning-agas nga tubig, kining sa atabay nga tubig, kining sa ulan nga tubig. Giingon diri sa balaod nga kining puro nga tubig, kining tanan klase sa puro nga tubig, dili sila manajisan, dili sila mahugawan, dili parehas sa katong kalil o gamay nga tubig, nga kung mabutangan lan og najis nga gamay, mahimo na dayon nga najis ang tanan. Kay gamay man nga tubig, apan kining puro nga tubig nga itong hisgutan, nga giuna ko kining sa ulan, kining sa atabay, kining ning agas nga tubig, di abas sa sapa, o kining kurr nga tubig, kung naay najis o naay hugaw nga butang, nga mo mabutangan sila o madikitan sila, dili di dayon sila mahimong najis. Gawas lamang, mga igsuon, na kondisyon ini. Nga kung ang ilang kanang baho o kaha ang ilang kulor o kaha ang ilang lasa, ha, kung kini mga puro nga tubig, mga igsuon, kung mausab ang ilang baho, mausab ang ilang kulor, mausab ang ilang lasa, sa inining panahon ng mga igsuon, mahimo na silang najis kining mga klase nga puro nga tubig, hangtod pagani kining ulan, nga kung mausab ang iyang kining giuna ko, kining baho, kining kulor o kining lasa, mahimo silang najis. Apan samtang nga dili mausab,
kung mabutangan og najis nya dili mabutang dili mat usab ang ilang katunggingon ako nga baho, kulor ug lasa, dili sila mahimong najis. Mo kanang kabahin ni ining gisgutan nato nga puro nga tubig. Lain nga kabahin ni ining balaura nini atong gisgutan mga igsoon. Ginaingon diri nining balaod nga kining tubig nga ning sumpay ning connect ngadto sa kurr nga tubig. Ibutang nato nay tubig nga naa sa tubo. Kini siya ning sumpay ngadto sa dakong tubo. Makita nato kini sa mga lungsod sa syudad o sa baryo nay mga gripo nga tubo nga ning connect nga ning sumpay ngadto sa dagkong tubo. Sa ningon ani nga kahimtang maigsuon kining tubig nga naa sa gripo nga naa sa tubo nga gamay nga aning konektar o ning sumpay ngadto sa dagkong tubo, kini sila pareho sila og balaod. Kurr gihapon ni siya ang mahitabo nga kaning tubig naa sa gripo nga gamay nga naagas nga butang nato sa tung balay nga ning konektar dito sa mga dagkong tubo, pareho siya og balaod nga katong sa dagkong tubo nga gingon nato nga kurr nga tubig. Mamuto nga akong ipatinaw unsa kining kurr nga tubig kay kuha manguling god kanang pulog manguling arabo kurr wa ta kabalo ani pero sa ato mutong gipa sabot nako nga ingon ani ka daghana ang kurr nga tubig. Mga igsuon ari kita sa lain nga pagtulun-an kabahin nitong gisgutan kining bahin gyapon sa tubig, ari kita sa kanang kabahin nga usa sa kanang makalimpyo mo kining ulan. Kining ulan aduna kini siya mga gitawag nato nga espesyal nga kinaiyahan, espesyal nga karakteristik kining ulan. Giingon diri mga igsuon kay naman kita sa kining kabahin sa ulan, kung kining ulan ning buhos diha sa butang nga najis, ha, ang ulan ning buhos diha sa butang nga najis, sa usa ka beses unya nawagtang ang najis o hugaw nga butang, kini siya limpyo o tahir. Mo kana ang una nga espesyal nga kinaiyahan sa ulan. Munang tan-aw na tong unsa ka muni kanang panalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabahin ning ulan na ay espesyal nga kinaiyahan kining ulan. Lain nga espesyal nga kinaiyahan sa ulan nga giingon diri nga kung naa kitay carpet nga gitawag nato og alpombra, unaak ba kitay mga sanina nga najis? Ang carpet nato na najis, ang mga sanina nato na najis. Unya naulanan ni sila. Ug unya nabasa sa ulan. Kanang pagkabasa pud saktong pud pagkabasa, naulanan pud ng saktong pagkaulan ug nabasa pud sa saktong pagkabasa. Dili lang kay naulanan ana. Nabasa ingon ana. Dili. Kinahanglan saktong pagkaulan, naulanan og saktong pagkabasa nining butangang atong gisgutan. Singon ani nga kahimtang kini silang butanga nga atong gisgutan kining alpombra o kanang carpet o kanang sanina nga himong najis, limpyo ni sila og dili na kinahanglan pa nga pugaan. Mo ni giingon kabahin nga usa sa mga gitawag nato nga espesyal nga kinaiyahan sa ulan. Lain usab nga espesyal nga kinaiyahan sa ulan, magsuon mo kini. Nga kung ang yuta, ha? Kung ang yuta, aduna siya'y najis. Kanang bahin sa yuta, aduna yung najis. Hugaw. Pag human, naulanan siya. Kini, may saktong pagkaulan. Diha sa najis nga bahin sa yuta. Ang yuta, mga igsoon, limpyo siya. Yuta na himo siyang tahir kay naulanan man siya. Mao na nga espesyal nga kinaiyahan sa ulan. Mga igsoon, adunay lain pa nga espesyal nga kinaiyahan nining ulan.
Ningon diri nga kung ang ulan, ha, kumutulo ang ulan, unya mutapok ang tubig, mutipon ang tubig, unya kining tubig nga natipon sa ulan, nga gamay ra man kainis siya sa kurr. Ubos siya sa kurr nga tubig. Ubos siya sa kurr nga tubig mga isuon. Apan, dili siya mahimo siyang ang mahitabo ni mga isuon, ang balaod ni kay tungod kay hangtod nga gapatak pang ulan, ngadto nining tubig nga gatapok masking gamay pa siya sa kurr, ibutang gihapon niya sa balaod sa kurr. Kay gapatak pa man ang ulan, na napa man siya'y sumpay ang ulan, na i-connection ang ulan nining gamay sa kurr nga tubig. O kini mga isuon nga bahina kung naay makadikit ni ini o kalimpyuhan ni ini, dili kini siya mahimong najis, dili kini mahimong mahugaw. Hangtod nga ang ilang giuna ko, hangtod nga ang ilang kanang baho, ang ilang kulor, ang ilang lasa, dili mausab. Inguna na ang usa sa espesyal nga kinaiyahan sa ulan, nga dili dayon siya ma-najis. Hangtod nga mausab ang iyang baho, ang iyang kulor ug lasa. Mao ka na ang mga espesyal nga kinaiyahan bahin sa ulan mga igsoon. Tungod kay wala naman tay oras o gigayon mga igsoon, mingon alagad sa pag-ingon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kalinaw, kaluoy o panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد.